Pila ni? 25, puto with cheese. Puto cheese. Kani? Puto bread. Puto bread pila? 50. 15? Yes. Order ako ani. Pinya ko na si Kwate. Oh, ikuri lang sir. Pwede ko dire at bang? Ilan lang. Pwede ko ang lang siya. Taro lang. Sa baso na. Isa ka baso na. Swati. Hello. Mainit na nata sa karon sa South sa Pugon Market, Cagayan de Oro City. Swati. Oh. Swati na yan, Teng. Kalungan ka. Ano ka kaya? Ayan. Hey, mana si Kwate tino? Okay. So, ingon ni ate nga mao ko na ni original no kanaw. Ayan, tulong. Nanols so Nanols? Oh, Nanols. Oh, ya ikaw te may original nga kuan. Ah, kana. Ah, okay. Mainit na maigsoon. So, tapul nga kuan no? Tapul nga pilit. Puto nya mo'y gipalaman aning butud sa klase nga pan patilawan. Karon baguan ni. Kamay na lang. Ya karon paguman ani. Palit na kuban dia nga mga kakanin. Puto baron ko. Basta mag bring house ko. Ini pun diingnan yang berapa mira ba? May kurang. Malam mabulabo buda. Aku sudah. Bumang ni. Ay ma'am. Ingon si imong tindira ba ikaw kuno original diri? Ikaw tinaw da ma'am? Ay mama. So ikaw na ni sunod. Tama, magkabula mama. Anak ya pa ni mama. Okay, pero ikaw na may nangunay diri. Okay. Mo na siya si Kwati ma'am no? Kayo kaya daw palihog. Tao na to. Yan na ana din na eh. Yaw na. Ako na nilot. Okay. Ma'am, palitan ko ani ma'am. Pila ni? 25. Vlog na si Sir. Oh, ga-vlog ko. Hi ma'am, good morning. Ito nga vlog Sir kay. Si Buano 123 ni. Si Bono wato. Oh, ma'am, palit ko ma'am bis. Sa kong bag ma'am, lisod makaya. Kay zipper dia ma'am, palit ko ma'am. Oh. Thank you ma'am. Ang puto. Okay, baon ako na, baon. Balo na, sir. Oh, okay, ma'am, thank you. Tara. Ayo ba ng lain-laing klase ng mga kakanin. Doon na yung inani oh. Boss, good morning. Oh. Painitan dire. Sir, sige sir. Sir. Oh, manak ko. Oh, manak ko. Sunod na ko. Sir, morning. Arita diri sa naay namaligya og slice nga hilaw nga nangka. Palit ko ana kay akong utanon. Hi vlog. Hello vlog. Hi guys. Hello, hi guys. Welcome to my vlog. Ay, malay, hi, Tara. Tiga pila ni?
Pamuli siya utano no? Oh, pila ni? 30 ang 30 ang kilo. kilo. Kuan, pili balik 20 lang. Ha? Balik kuan ay balik 20. Report ba? Oh. Oh, ano man, mawaw ka? Hindi ka nag-vlog. Alright. So, ibutang ha? Okay. Hindi, vlog ko, vlog ko. Pili iso di musbang? Nare eh. Okay. Balik kong sirado ha. Okay, thank you ha. Isa pa kayo, Gigi. Paano ba kayo? Alright, so karon sulsuri ta. Tanaw na to ni. Last time nga naa ko diri nga ka 1 2 3. Siguro naapa ko mga high school pa ko. Ma'am, libre na BP, ma'am? Libre? BP po ko ha. Wala nang. Hi ma'am, good morning. Good morning. Alright, so nailibre nga BP diri. Mahapit tag pa BP tanaw na to og kondisyon ba tong dugo. So ate, wala o too? Sa asa natin no? Oh, wala. Oh, pwede rin na siya. Oh, pwede. Ha? Okay. Okay. Hi te. Alright, so pabipit ta karon. BP monitor sa... Kadadlaw ka dito eh. Oo. So gawa sa BP, napod mo yung baligyan ng mga takpan. Sugar. Namin din sa sugar, uric, cholesterol, hemoglobin. Okay. Kana diya. Tapos may mga herbal capsule ng mga herbal na sa sugar, uric, cholesterol. Para paubos sugar. Tapos may Okay. herbal na para pagwapa ko. Okay. So, bantog na sa ate, guwapa kayo ko. Wow. Oh. Alright, tani sila sa main building sa Kubon Public Market. Ato tanawon. Dugay na ka dito dito. Totoo na sa Ito ka dili ka. Taon na sa Kailan yung edad? kasi 50 na 50. Ha? Cebuano, tagaan ka sticker. Tagay mi Tagaan ta mag sticker ha. Okay, Thank you. lapit na. Labin lang ta magkuan. Lapit dag ko. Okay. Okay. Sa motor. Okay. Okay. Oh. Oh. Okay. So, dali na ko na itapot. Ala naman ito po. Alright, ma'am. Thank you, mama. Okay. Bye. So, mauning Kubon Market. Mao gining main building sa merkado sa Kubon, Cagayan de Oro. But around this area, kaning palibot sa building, Kubon gyapon ni siya, Kubon area. So, dako kayo ang market area sa Cagayan de Oro City. Oh, boss. Par, yung sticker. Boss, good morning. Yeah. Oh. Hi. Boss, oh. Sticker? Nasa YouTube na? YouTube. YouTube. Boss. Alright. Boss, thank you. So normally mga tao pag makakita og vlogger, mga nag-vlog sticker. So karong adlaw nagdaan jud og sticker. Aron na do na ko ikapanghatag.
Ah. 4 years ago, diri ko napita, nangita ko durian. Itong duawon balik ng tindahan. Ug same pa pagyapon ng tindahan. Boss, good morning. Welcome to Boss, nay. Durian diri, boss. Wala may durian. Pwede durian diri. Bangko tayo, durian mo. Oo. Doon ay durian diri. Mutana ta og sila. Og mubuak ba sila? Oh. Durian. Hi, ma'am. Mo open mo durian? Mo open mo? Nya ako ipasudog kuan ba? Kanang tab kana bitong plastic. Okay ra? Pilang kilo? 90. Ikaw pili bigo be? Ikaw ko sweeto sa okay pagpili ani? Balitag durian ako rang ipasod sa kuan. Sudon lang ako sa kanang tab plastic. So yung pakapako na yung stick. So ano pagibaw boss nga hinog na siya boss? Oo, nanibaho na. Ngayon, Kanay mo nga naon, hapak to nga naman na. bungol. Bungol. Okay. Simuton daw kay ang baho daw basta hinog na isog nagbaho. Ani wa pa. Kuan din siyang variety, umali. Apo ni siya ikan boss? Paano kita kawan? Kidapawan, Cotabato no? Kapoy durian nga to spikas oh. Ang iyang pang-abri o kuan ra ka ng murag flat screw. Okay. Okay, hinog na gid oh. Wow. Okay. Sige boss. Alright. So nakapili na mi. Atag ra nang ipa tagaan ko yung discount 85. 184 sir. Oh, okay boss. Okay. Cling wrap ilang takob. Ang gapa na to eh. Oo, lagi. Diyan, silapin sa vlog niyan eh. Sir, okay na sir? Okay, sige sir, thank you. Lamay lang. Alright, Salamat, sir. boss, thank you. Thank you. Kumpleto na tagkuan baon. Sir, thank you kayo. Okay. Alright. Let's go, kumpleto na ta. Nana tayo durian. Doon ako inangka nga utanon ako niya sa bahay. Balik na sulod sa merkado. Atuon na to ang ilahang isdaan o ang ilahang karnihan. Aron nga makita butas mga isda o ang ilahang mga presyo. Tara, let's go. Klaro na ba ninyo? Kini mo kong isdaan diri kay medyo may pagdulong atong tanawon. Wow. Oo. Hindi na tawag natin tumigin din. Boss, good morning. Pilang kilo sa malasogay, boss? 550 boss. 550. Yes ko kayo. Labas yun. Kung sa kinay siya sa in English, boss? Swordfish. Swordfish. Alright, boss. Thank you. Okay. Swordfish na kanang malasugi. Ang kilo? Diwit, sir. Diwit. Diwit. Kitong, lapo. Ito. Blue marlin. Pulapo. Ilang kilo sa pulapo?
Wala, 600. 600. No Marlin, Blue Marlin, okay. 550. Nakikitong, sir. Alright. Tuyok lang ta. Para makita ninyo. Ah, okay. Sa to pati kanito eh. 200. Kanang boneless, ano man eh? Boneless na. Ah, boneless. Ah, giboneless na niya. 200 ang kilo. Oh, 200 na kilo. Okay. Ikaw ra po'y gaboneless anite. Ako na. Oh, toro mga bukog oh. Ay, Master na karate ah. Te, good morning. Alright. Tuyok tayo rin speakers kaya nako'y nakit andring mga puwa-puwa ng mga isda. Tsaka no, pila ka ang kaning dili boneless nga bangus patanata. Yung sa isda ito. Lahit pa itong lipti, no? Maka niyo? Oh? Mata dire. Wow, iskuha sa isda eh. Pila ni ganing. Pila siya ganing. Dilupin, no? Karang karaw, no? Karang basmay, no? Pila po kilo ni? 300. Akong pilitan na. tilapia na lang, bagus. Tilapia bagus. Sinaw kayo. Pares kagwapas tindira. Hi ma'am. Kani ba-release. Tay pila ning yan ito eh. 450. 450. Unod na. Oh. Okay. So ang ilahang ba-release 450. Sir, sir. Wala rin dito ang kuha no. Mukus. Yes, sir. Sige lang, sir. Sir. Sama na, sir. Ma'am. Hi ma'am. Vlog ni ma'am. Oh, yes ma'am. 1, 2, 3 gawin. Oh, gaan to mo sticker. Oh, ata ko sticker ha. Oh. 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 Si Buano 1, 2, 3. At the back of you. Oh. Ha? Si Buano 1, 2, 3. 1, 2, 3 gawin video. YouTube. Shout out. Oh, shout out. Oh. Shout out sa mga guwapa. Oh, ma'am. No problem. Thank you. Okay. Dito na rin. Naik ko na. Mga ano daw. Oh, napa? Hey guys. Oh. Guys, follow, like, and share naman guys. Pamahal ng tanan. Asam to agi ang lapu-lapu. Sugod nanay maagian din rin no. Karang lapu-lapu, ma'am. Pila na siya, ma'am? 550. 550 lapu-lapu. Wow, pisko kayo, kuha kayo. May lami sweet and sour. 450 brown. Mas barato ning brown. Oh. Kining yani, ma'am? 450. 450. Yan. Alright, so nana po idaghan dai inani diri oh. Kining sige nga ni ma'am? Kani? Pompano. Alright. Ma'am, thank you ma'am. Alright, nakakita na mo. By the way, karon mga igsoon sa Paddo. So, lagmit ani sa Domingo mas daghan ang isda. Actually, abunda juga diri mga igsoon. Sabi na sa kanang mga tuna ug adre oh, kanding. Boss pilang kanding boss? 680 ang kilo. Corridas na siya. Kilo lawas na siya. Okay. Sir, tara lang ha. Okay, nakakadadlaw. Alright, so mao to. Kanding na, kanding na eh. Napoy kanang kambing baka dari speakers side. Kita na ko ninyo. Hey, wow. Panay siya tagmani. Boss, imo mani boss? Ayun na boss. Pwede ta kapalit gamay lang? Abi ang video ni mo boss. Oh, i-video na ko pod.
Kuan lang ti kanang balik 16 okay ra te. Sir. Thank you. Ini kay makita tas mga viewers ba? Oh, okay Okay. kayo? Palit ra ko balik 16 pesos kay maura mo ning nabilin sa akong kwarta. Wow, kadaghan sa akong 16 oh, tanawa. Oh. Te, thank you te ha. Okay, init pa, oh. Alright. Tuyok na diri sa ilahang karning baka. Oh. Boss, karing baka pila kilo? 390, up to 90 ang ribs. 290 ang ribs. 390 ang Unod. So 290 ribs. 390 ang unod. Sir, thank you ha. Alright. Ay, dagang mga kuandre oh. Chinilas, sapatos, mga speakers. Usually diri mga igsoon ang nagnegosyo diri mga Chinese. And then kaninara na sa atbang sa main building sa Pugon Market. Sir, thank you. Di na tayo magdugay kay kasi klaro kay nga muuwan. Hello, good morning. Alright. Asan to mo shout out? Oh, shout out oh, Nara. Okay. Hello, sir. Good morning. Shout out! Oh, shout out. Sige, shout out yan. Shout out! Shout out inyong mga uyab. Shout out sa mga taga Bukidnon, Banisilan! taga Banisilan. Alright. Gaan ta mag-sticker aron nga. Rao. Oh. Thank you! Pa. Thank you! Alright. Bye! Bye. Yes, ma'am. Shout out. Wag na, okay na. Thank you! Thank you. Hello, good morning. Alright, so maulo to mga igsoon. Pugon Market in CDOC. This is Gawens once again. Amping kanon na yun. Mga ka 1, 2, 3. Sir,